Isyo tawag sa Diyos nga Amahan makagagahon sa tanan. Alam sa pagkakasunan sa iyang alam sa akong pagkakasama sa tibok ng santos na simbahan. O Diyos nga makagagahon, maingon nga ang mga gasa nga halag ala sa mga santos, nagmatuod sa himaya sa Diyos ng nagahon, sa ingon maghatag uta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang mga ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahon sa tanan, angay ug matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan tabi. Kay imong gitugod na magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Antonio, sa ingon nga imo kami gilig-on pinaagi sa paningnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gituluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalitan pinaagi sa iyang pangatiya nga makapahimuong gayon kanimo ug busa uban sa panahon sa mga anghel ug mga santos. Nagadahay kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon.